Mao nang balay sa mong ma'am, oh. Uy, naalagi na'y guard dira. Hala, patay gid kong mama ni Ron. Nalitira ba ko? Hala, basin maldita ang ma'am na ko ba? Kasabaan siguro ko ani. Ay, basin madara na ko, ay. Atuan lang na ko kay kapoy bagyod. Linakaw niya, traffic kay dito. Nasid kay labangan-labangan niya. Ang agianan, curve-curve sad. Oh my Kapuyan ako, ay. Nabugat pa kay kong bag. Datuwa din nilang ma'am, ay. Kinaamay security silang ma'am. Uy, kadato good nilang Ma'am Glenda. Ya, katabang na ba ko? Tuon na ko, be. Agay! Sir! Oh, yes. Good morning. Unsa may atong ikaalagad nako nimo, ma'am? Agay! Good morning, sir. Ay, sir, morning. Balay nilang Ma'am Glenda, sir. Mo apply yung takog katabang, sir ba? Paaniyon man gud ko niya? Kay pasugudon na daw ko niya trabaho. Mga apply kag trabaho, mid? Ilang Ma'am Glinda. So ako dai security nilang Ma'am Glinda. Ako gikuha ko nilang private isip magbantay ani ilang balay. Kay naman na sa mong duty nga to serve and protect. So kailangan wala gyud mga bisan kinsa mga tao nga makasud diri without permission ni Ma'am Glinda. So kailangan si Ma'am Glinda mag-agi pa na address sa kuha. Usa ko mo kuan, usa ko mo tugot nga pwede na mo pasudlon. Sige, sir. Ako sang i-confirm ni Ma'am Glinda ha kung sigurado bagid siya nga nag-hire o kuan katabang. Ako sang tawagan si Ma'am Glinda ha. Si Ma'am Glinda to, no? Sige. Ma'am Glinda. Tara. Dugaya sad sa bag-o na kong katabang, uy. Uy, naa may nanawag. Ay, si Chip, mani. Ako daw nito bagbunbi. Hello, Chip. Oh, hello ma'am. Good morning, ma'am. Kanang Good morning. ako dai si John, ma'am. Security nimo kanang naay mo apply og mid, ma'am ba? Tinud nga nag-hire ka og mid? Ana siya diri karon, ma'am. Unsa man ni ma'am pasudlo na to? Oh, pasudla na Chip. Pariya lang na din sa sulod, Chip. Sige. Sige, ma'am. Bye. Sige, Chip. Bye. So karon, ma'am, ako naman gi-confirm si Ma'am Glinda. So ni allow man siya. So pwede na ka madto. Diretso lang dito sa ilang balay. Nara si Ma'am Glinda dito, makita na nimo. Sige, sir. Salamat, sir, ha. Makatrabaho na gid ko, sir. Kanang, sir, makatabang na gid ko sa akong pamilya, sir. Labi na sa akong papa, sir. Masakiton kay siya, sir. Kanang, gihubak siya, sir. Nya, giubo pagid siya. Nya, dako pagid kay siya itlog, sir. Alay! Sige, sir. Maadto na ko, sir. Ay, salamat na dawat na gid ko ba. First time gid nako na makatrabaho kog maid ba. Ay, tuon ako be kay late na kay ko. Oh, kinsa man ka? Ay, ma'am, ako dito nga imong bagong katabang. Mao ba? Nganong dugay man ka? Asa man di kagikan? Dugay man gud ang taxi, ma'am. Nya nihapit pa ko sa mall para mopalit kog sanina para dalon ako dinhi. Kay bag-o man ka din eh. Gusto ko masayod ka. Ma'am, pagdali, biki, kapoy biya ko. Ganahan ko sa imong fighting spirit. Maldita ka gamay. Of course, kami na kinahanglan o katabang. Agay! Uy, paminaw. Haron masayod ka, ang pamahaw diri, alas 6 ang punto. Dapat alas 4, mata na ka. Asayuhan po di aya na, ma'am, oy. Wala man ay problema, madam. Murag tulog pa man ko anang orasa. Una na lang mo kauna na, ha? Una na lang mo kaun, ha? Ayaw na lang mo kabalaka sa ako, Kung mauna, karon dayon, football na lang ka, uy. Agay! Mauli na lang ko.
po, oy.